Hello? Hello? Hello. Hello, good morning, Papa Joe. Good morning. Kisa ni Palihog? Si Relante ni Papa Joe, diri sa Albuera, Tinagan. Kumusta ba din sa Albuera? Labi na way trabaho ron. O, pag-out pag ako karon, Papa Joe, gikan sa duty. Asa ka katrabaho? Sa STC St. Peter. St. Peter. Okay, so may trabaho niyo mo dito? Guardia, Papa Joe. Guardia Civil. Yan. Okay, nyo sa may pangutanan ni mo. Hinay ka may mo radyo. Kadi pa kumuta ng Papa Joe, but kay ang ako ba, itong nawa ba ka Papa Joe, og mga 1 week siguro to. At ako asawa, bali na sa puto na kayo nga di makapati sa mutiyo, Papa Joe, diri sa Tinagan. Na nga dito. Mura di pangang siguro. Okay. Di ba, Papa Joe, na ako pangutan na Hindi ka ba ako kaya mahanap motor, Papa Joe. Huwag ka magsilos ka. Huwag ka magsilos. Oh. Wala oy. Parts. Wala Papa Joe. Pero magsilos yung kanako, sir. Ako mayamahan na to. Di siya magsilos mo kayo. Di ko siya. Siya ko doon amahan si mong asawa. Oh. Okay. Ano sa may mga pangutanan? Sa problema niya ako motor Papa Joe nga ako naman nagipahiling kami sa karburador na ako Papa Joe ba niya mo berpo magsige man sa goberto ako naman tayo nagipalimpihan. Di man kundi siya, kinahalan lang siya limpyuhan bro, no? Una, tanawan ni mo ang float ni mo anak niya, kung di ba masango. Bitaw ba ba, Joe? Okay, next, kanaya mga jet niya, kung wabay nakabara, nakaklag. O kanang iyang murag valve jet, kanang iduot sa float para mo tabon kung mapuno. Tanawan na ni mo og dili ba hugaw ang kuan niya o di ba siya garang-garang o napudpod nga muungot siya nga magsige na agas ang imuhang gasolina. Mo ba? Unya, as much as possible, kung parking ka, labi na og mag-overnight, ikuan nimo, isiratan nimo ang kuan, ang kanang tawag na pitkak, kana kanayang para on and off sa gasolina. Yan, mas tangke. Okay, kada na ako kung ano na Papa Joe, gapo parking na ako dito sa ako, didutihan, ako siya i-okay para nga i-move ko. Ingana na siya. So, daghang mga posibilidad ingana, no? Nga pwede sad nga mukuan. Tanawa, mga gasket sa dana niya, basin katuka nga nag-overflow, nga tungod sa ikuan, basin ang gasket sa iyang karburador, ingana, doon ay leak, so magsige yun gagas ang gasolina gyapon maski okay ang katong mga valve niya o ngayong float. Mo di ay. Yan. Okay? Na. Sige Papa Joe, salamat kay Papa Joe. Regards lang si mong asawa, ha? Inaayaw nagsapot-sapot diyo, nanas Papa Joe. Okay na Papa Joe, pugihan na kayo mong labay. Pugihan na kayo mong labay sa akong mga uniform o magkabati na si mong tingop. Basta, ay lagkalain na kung ako nga niyang tawag ko na. Bakit ako Papa Joe, okay na. Okay, sige tayo bro, salamat. Sige, salamat. Bye. Hello. Hello, Papa Joe. Hi, mengo, bunta gisan ni Pliog. Courtney from Michelin Guard. Michelin, asa na? Mandawi. Mandawi, guard Mandawi. niya, oo. Yes. Pero nag-inusara ka ron kay Holiday Man. Ay, ka Papa Joe. Ay, kala idea, kay namin manlihok na diha ron. Mo ba? Oo. Naray maglakaw-lakaw diya, way oo. Tapa rin ko. Saning. Tuhan, punirarya? Oh. Oh, ay, kabalaka. Okay, ang tanong. Ang tanong, kuan Papa Joe, ang pungutan na baka ng ma-retrieve ba ng Gmail account? Gmail account? Na yung mga pamagi ng ano nawa, manawa o nakalimutan sa password? Akong cellphone number baka ng nawa, manggod, ang SIM card. Nawa ang SIM card. Inig-log in mo dito, pwede sa mainom duman mo ang imuhang phone number. Naman ay pungutan na ka na, mingon na, forgot your password, o niya, tagaan ka mga series of questions nga mainom duman mo para maabli ni mo balik. Pero magbuhat ka lang account kay para ato i-email nila ang imuhang bagong password.
Or sa cellphone Okay, number, Papa okay, Joe. Papa Joe. Nakawat lagi. Ha? Nakawat yung cellphone. Sige, nakasalamat. Bye. Yan. Papa Litoy! Papa Joe. Kasi mo nang nasa to ang cellphone. Sige, tayo check kay Papa Joe. Yeah. Bagting mo niya. Hello, Ting! Tingin din ay kalaki. Mga mga tawag sa ubang mga lugar. Murag, dito sa Kamutis, Ting may tawag. Oo. Ting. Oh. Sa mga Ilonggo to. Yan. Yeah, bye! Good morning, Papa Joe. Kisan eh? Si Renante, Papa Joe. Renante. Te. Oh, Nan. Nan. Bye. Yan. Nan, ang tanong. Kini yung pagpapawal siya. Anong, kasi wala na yung sintan o kamot, Papa Joe. Ipa-check up na kanang skin doctor kay kanang yung kasing tanong ng kamot. Doon na gina siya ay abnormality sa iyahang sweat glands diha. So, ang magkatabang ni mo ana kanag yung Dr. Spanit. Kasi dugar ko ni Papa Joe. Bata pa ko. Mo gani so abnormality na siya kay dugay na gud na siya ingana. Okay? Ipa-check up ng doktor. Oo. Yan. Ay, Magdala lapis ka. sa pamatala, Papa Joe. Oh, sige naman. Sa day holiday rin, Papa Joe. Pag kasi gusto niyo mo. Sardinas ko. Ganun. Araw ng kagitingan. Ayan. Okay ba usang ay? Oo. Wala ko ka daw, Papa Joe. Wa yun ay nasa inyong leksyon sa una di ay. Paita, no? Wala, Papa Joe. Nga ba sino, Papa Joe? Ay, mo ba? Kalimtan na las uban, Papa Joe. Oo. Wala yung nagabawat sa ng Day of Valor. Yan. Ikaw pa palito eh. Mayam dyan ka, nambag mo dyan ka. Oh, sige. Yung sa muna ng araw ng kagitingan be. Day of Valor. Huwag sa may bol pasabot ana niya. Ano kagitingan? Oh, mo gani. Oh, re? Piit na bro, piit na. Oh. Sige, move on. Pagkuyog mong duha, puros mo absent. Okay, nagkasalamat ha. Yeah. Okay, thank you. Bye-bye. May pagkain mo how are you? Ibang tanong ko, doon sa nga holiday. Sa meaning, wala ko'y pakil. So, yung holiday. Ayan. Sweet tone yung nagkakaholiday. Kaya na, ganun. Kami yung mga tanda ron. Pila ka sige. percent ka ron. Pila ka percent ka ron? Oo, sa Wa ko overtime. ideya pa ba, Jung? Natarawa ka. Iwa ko gaya, gaapas ano. Oo, yan. Ligo ka ganina. Sa holiday, raka doon ay paki. O niya, wag kay paki sa meaning. Ayan. So karon, hindi ko magka-holiday, na kay paki. So, pila may percentage ron? Wa ko'y paki sa percentage. Ito ang ginagaling ko. We'll be right back, mga kabarangay. Nagbalik na to at hindi pa-research si Papa Litoy sa nang-araw ng kagitingan. We'll be right back. Let's go. Barangay 99.5 din Juta. Hello mga kabarangay. Hi sa itong mga listeners all over the world. Thank you so much for watching. Hi din ni Maris Hinayon. Okay. Hindi, paspasan. Wala masang tungit, hinayon. Si Therese Sabilita. Aba, Sabilita, hindi taga doon. Super Sabalita. Okay, o si Daryl Dada Guilan. May buntag dito sa mga wife kasi Rowela Guilan. Nga ng Laba Pops. O sa mga baby nga si Stephen. Si Nile Guilan nga nagpabadlong. Daryl Dada Pops. Yan. O si Dion Carter, hello. Yan. Sige. Hi sa ni John Oranges. Yan. Sabi ni na-adra na ininayan sa ni Bilontindos Noset. Gibali-bali mo ni mga nganan. Hi. Belated happy birthday ko na ni April Joy. We were born to share this. Ching Dahan. Oh, yan.
Chingdahan. Okay, ha? Chinese na ba ba, Joe? Dili. Ang din na. Kuhan na siya, kanang kano na siya. Chingdahan. Yeah. Hi, Papa Joe, good morning. Mo siya katong gikanta sa Eraserheads. Chingdahan. Chingdahan. Yan, hello, Ching. Ayan, nga na. Ano yung mga corresponding nila mga... Hello? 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 Hi. Hello? Mm, May buntag pa ba, Jo? may buntag. Kumusta? Okay ra ka? Kailang po. Kasi nga ni mo. Ay, Ano naman? ay, wow. Di mo kumaak. Wala din. Oo, kasi nga ni mo. Mika, Kadali lang pa pa, Jo. kadali lang. O, sige. Waiting na ba ni Murag taxi? Downtown ba nito ba, Joe? Oo, patak na naman eh. Ayan. Hello? Ay, hello, Papa Jo. Oo, hello. Day. Asa naman to skuan, Day? Oo, di ka kadungog, Day? Tara, lingawan nila, no? Oo. Nalingaw sila pa ba, Joe? Oo, feeling nila nakik-phone pa lang. Di ko na maklaro. Di maklaro. Basi gamay. Basi gamay bangag. Uy, klaro yun ulit. Iwan nyo kay like, so naunsa naman tawag ka. Uy! Hello? Hello, hello, Papa Jo. Oo, hello. Gusto pa itumar na. Nagkakatay na tayo. Sige na tayong paghiluan. Ayan. Ga-phone pala, ano? Hello, Day. Hello, Papa Jo. Kanina lang kita nang ahilo lagi. Kasi ato. Kasi ato. Ah. Kilo na Papa Jo, pwede ko mo, sa kong problema. Karon, Papa Jo ba? Oh, mabutaw ganin. Nga talaga. Kinsing gani mo. Bungol. Nanis. Ano lang paminos telepono? Pamino na nila diap. Sigday na sila. Hindi ko klaro eh. Kadungog ka na ko, dili. Oh. Ay, pamino mo tiyong sa radyo. Kaya mo feedback. Kasi nga ni mo, Day. Si Jenny, Papa Jo. Jenny. Tagasa mo ka, Jenny. Di ma... Jenny, aray paminos telepono. Papa Jo, pwede ko mo share na Ganina ra ka. Oo. Ganina ra ka kasi kikingog pwede. Pwede lagi. O ang Papa Jo ba ka ng sa concentration karon balitong about this ako ang trabaho ng tong Friday gitawagan mi sa among agency na tawagan mi na end of contract na daw mi. So Yeah. dako kay problema Papa Jo kay wala man lang mi gi-inform or na i-notice nga nagpamatod nga nag-end mi wala mi kabaloon sa rason ingon ana Yeah. unya Papa Jo kay kani amo kuan ba may advice nimo kung unsa mo ang ibuhaton ani. Well, ang yung buhaton ninyo nga na is mo ato mo sa kuan. First is mo ato sa mo sa agency ninyo. Makistorya mo Unya dito. kay Papa Jo Oh. ang agency kuan man wala may kanang wala sila tarong tubag namo Papa Jo pa kung unsay among mga penalty unsa ana. Anong penalty man? Mapagani. Ingani ni siya. Mangutana mo istorya mo dito, ma'am. Kanya Papa Jo kanang pwede ka, mami. among gikuan kay Excuse me, pwede sa ka- kontrata nga gipirmahan. Oh, mina sa taka kay nagstorya mo kung mo siguro nang gitaktak na sa agency. Totora nagigabas pang agency Gigabas. Nay. Unsa may gipirmahan ninyo nga kontrata? Unsa mo siguro nang gitaktak kay nabungol na din sugo ba dinumtuman.
O sige, pirmahan yung kontrata. Ano Papa Joe, na-extend pa mi or nag-renew mi for November 2019. O niya. Oo, nya. Wa mi tong Friday lang may na nga kanang tawag na-end ba gitawagan mi sa agency. So na-shock lang mi Papa Joe. Yan, yan. Kabaloon O niya, mali. wa man sila Pagtawag sa agency ni adto mo sa agency, wa. Wala, nabungol na. Tara. Ganun ang interpreter at Chinese. Nakita mo mag-interpreter. Sila pa naguguhoy. Paminaw ko noon. Paminaw sa kong pangutan. Kasi tanaw na yung mutapad. Day, gawa sa tawag, day, niadto ka sa agency, wala. Wala ang mo agency Kuya Papa Joe to sa Manila, sa Ay pa. Mandaluyong. Okay. Unsa may nature sa trabaho ninyo, isip manpower o sa ka-agency? Tara pag-unsa. German at yes, hindi yung president. Yes, hindi. Hindi mo po Unsa yung nature sa inyong trabaho, isip manpower sa agency? Okay, in One English. sa Papa Joe, car accessories siya Papa Joe. Car accessories. Sige. So, car accessories siya, anya, mo ganin na siya yung nangutana ta mo, ug unsa, niya, ino mo, kinalan tami og due process ani ma'am or sir. Kung usay cause kay, pwede dili ang agency ang nagtangtang ninyo, kung dili ang tindahan nga mao'y giprovidean sa inyong agency og manpower. Okay? For example, Litoy's car accessories. Yan. Yan. Natuwa din ako. Okay, for example naman sa nalito yan. Sa sige. o, taga ba sunod? Ang mga ambisyon, tanaw eh. So, what if kung wakaw yun si Litoy sa imuhang performance? Kay inigpalit ba ron og accessories sa customer, lahi ang imong ihatag? Or di ka kadungog in-express sa customer. So, katungod na sa kumpanya nga miingon sa agency nga ilisi lamiglain di nami ani kay di man ni productive. Or na-bankrupt ba ron ang Tindahan mismo. tindahan nga Litoy sa car accessory. Ayan. Di ba? Lalitan na ha. Panalitan. And then wala na may status mo to nga gipaybaw mo nga floating mo. Ingon ninyo ang agency, sir, na mamigipirmahan diya nga hangtod November unya kung i-notice mo ninyo ani unsa man ni siya, floating me o tak-tak na gyud me. Unya kung wag ya pa sila tubag, moto mo og NLRC. Okay, Papa Joe. Unsay kadungog ka sa akong katapusan gisulti day? Oo, Asa man mo to? NLRC. Ha? NLRC. NLRC. Oo. Okay, fights na. Sige Papa Joe, ano may advice ni mo? Mo na ganito ang advice. Okay na to. Toy-toy. Okay. Okay? Okay, Day? Okay po. Sure ka? Gitikon, di? Sure ka, ha? O sa'yo nang buhaton ni mo sa gisulti ni mo? Matumig Papa Joe. NLRC. Awahin na to. Wana na, Gigi. Tingnan mo, Papa Joe, nagbingi-bingihan. Yan. So, wasa din mo to sa car accessories ngayon yung trabaho, Anday? Para maklarog yun. Oo. Nga, nangutana mo, sir, gian ninyo among kontrata dito sa among agency. Nangutana mo, wa?
Kani Papa Jo. Oh. Kadang sige tawag sa agency. Dili. Wala man lang sila Mo lagi ito baga sa kay basinog kuan. Ang car accessories nga inyong gitrabahoan taga diri ra Cebu. Nangutana mo nga to sa tagiyas tindahan nga nung nawadan mong trabaho. Kaya sige tawag sa Papa Jo. Wala man sila feedback Papa Jo. Dili, ano ba sa tindahan ba? Di ba sa tindahan ba? Day. Listen to me, ha? Look at me. Look at me. Kuan ba? Kana bang nangutan na ba kas tindahan nga imo ang gitrabahoan nganong gitaktak mo? Maulag Papa Jo. Dili kasi maulag hinangutan na bakit ba yes or no? Gitak-tak mo. Gitaktak na mo. Wala gid. Nangutan Nangutana na may Papa Jo. sa tindahan ayo sa agency lahi to agency. Lahi na to. Sa tindahan. Nangutana na may Papa Jo sa Bukhead. Ang gitubag wala daw sila kabalo. Wala sila, imposible ka nagwas la kabalo. Oo. Nakabalo na inyong head, ingana. Nganong naapamamuy head, nga agency man kamo, di day, ikar di gitaktak di ay. Di kay nagkabalo man, nagtulti man sila Papa Jo na ini asa kong kauban gitawagan sad nangutana siya kung kinsay nag-appraise. May appraisal man daw Papa Jo. Mauganin na, daram day na, mo na gipasabot ka ganina. Okay, so dunay katungod ang tindahan nga imong giserbihan pag pailis nimo kung ano siya kauyon sa imong tinabahoan. So, based sa appraisal, wa ka kapasar. Oh. Di ba? Ingana. Kung ikay pariton sa imong kaugalingon, kung ikay pa-appraison sa imong kaugalingon, murag ang appraisal 1 to 5 naman sa kampanya. Sige pa ba Oo. Pilay rin. Sa may i-rate nimo sa imong kaugalingon from 1 to 5. 5 is the highest. Sa imong performance, paminaw nimo. 4.5 wala. na pa ba Jo? Papa Jo, okay naman Papa Jo, wala jay mga late business kung naaman lay mga halimbawa kung gusto ko mo-leave, malanghid man jud Papa Jo para proper ba. Okay, ang ako pasabot ba, performance, it's not about kanang punctuality, no? Na may mga tao nga, wad you late, pero dili sa tingan na, ka-productive sa iyahang output. Oh. Yeah. Okay man Papa Jo. Okay ra. Kay, kuan man ko, kumbaga, in charge man ko sa store. So, dili man sa ingon nga, kanang, man jud ang sales na mo, Papa Jo, naangat man. Now, kay naamde kay basihanan na mo na nangutana ko nimo ana. Because mo na imong itubag kung mo file kag kaso sa imo ato magka sa agency ana. Mo reklamo, dili magkakareklamo sa tindahan kay dili magka-direct hiring, di ba? Siyempre, oo, di mo siya direct yun. So ato jud ka sa agency nimo, sir. Sa may basihanan ninyo, ingana. So kung di ka satisfied sila tubag, mo na nga imong ipasaka file nimo og reklamo dito sa NLRC. Oo, Papa Jo. Ana, kay kung nagtrabaho pa ka niya, nakareklamo sa doli, pwede, niya, karon kay wala namang gitaktak na mga ka. Ya, wad ka makadawat og kanang formal letter, tawag lang. Wala Papa Jo. O, Kung kana. Friday lang gitawag sa telepono. Ino niyo nga wa man ni due process ingani kay kinalam gyud kag due process kani sa ubang mga agency no. Ingana. Dito lang panaktak. Dito lang panaktak no, murag to bitsin gitaktak. Unya kana sa pribilehiyo man gud na suban sa mga kompanya nga muhire na lang og agency no. Ambot nga nung kuan no. Di ba mao naman tani problema gi kuan natong katong policy nga gipasulong nato nga Lagi. kuan regularization no. End of contract. Oo. Kay inoon ingani masiguro ni good param kun sa subang mga kuan nga kung dili productive nga malugi tra negosyo sa mo tugway ka trabaho ang uban. Siyempre, sige alang sweldo pa ba Jo? Litan pa. Pakabot 6 hours. Sige uban good nga mo abusar mo sa good no. Mawag yun. Yan. So, dai. Sige. Papa Jo. Sige na pay guilty din si kitawa. Oh, na mo mamalit.
So, niluto na ko ani. Oo. So, Sige. dagang kuha na. Dagang salamat tayo. Maura to ako ikasulti ni mo, okay? Okay, Papa Joe. Sige, bye. Sige. Yan. Salamat. Okay, sige. Ang manok lagi. Ito mo. Ah, Yan, okay. Yan, sa natin mga bisita dari si Reds, no? Yan. Reds Birano. Pamalitoy, we'll be back right after a short while. Yan, ibalik na to mga kabarangay kay Mona ang itanong mo portion. Minduta mga kabarangay. Kinitsa, here we go. Handos pira sa usa ka problema. Itanong mo kay Papa Joe. Para kay RT 99.5 Minduta, ikanong oras mga kabarangay sa itong programa. Talk to Papa with Papa Joe. Papa Litoy! And of course, mga kabarangay, no? Karang oras sa itanong mo portion sa mga kabarangay, sa mga nagtanong sa Facebook Live, share ninyo. Karon lang mga panahon na pabalito, hinay yung kaya ito ang no? Internet. Yeah. Yan. Okay, hinay pabalito. Hi din ni Papa Marco. Yan. And today, welcome dito mga bisita from Bourbon. Bourbon, no? Sila tanan, taga-Bourbon ba? Yan, taga-Bourbon. Yan. Sila ito rin karon mga kabarangay. Mga sila tabang ni Litoy Financial. Natukan ko kadiyot. Ay, nagkalas Litoy. Hello! May buntag mga paps. May buntag ni mo, Miss Delivery Girl. Ay, mo mga tanaw na ba yung delivery ka ron? Uy, suwar ba'y kantin? Magkain rin dito. Hello, Jo! Sirado ko man siguro alas 10 na di ay. Mutagam na yun sila. Dito, Jo. Oh, sabi po tayo na naman, Jo. Kaya ko ba? Magka-allergy ba na nag... Hubog ka. Ay, usapa. Ay, usapan na nga. Ito, nag-iusap na mo diba? Jo. Maka-allergy ang shrimp ug ang crab. Na ay mga tao nga doon yung allergic reaction sa pasayan o kuan, mga crabs. Ayan. Nga na. Ako allergic ko ka ng mga crab mentality. Crab mentality. Sila to, allergic siya og pasayan. Pasayan pa ba, Jo? Pero ka na babae. O di ay. Ay, kung ina po, pasayan, puro laki. Tapos lang nagkan. Nga naman hindi ka deliver mo. Pero kinaburot-burot ng naungan. Ang sa to? Wala eh. Wala ka na happy na las 12. Maog yun. Kay baon ako, gets ko. Ay, lagits. Hinay ang net desin nyo address kamputaw, Jo. Mao lagi di na ko sa kuan Mandawi sa Pas shop. Mandawi pa ba dyan? Hinay kayo. Naalagi mga parts nga maski naka-fiber na hinay gyapon na Magkarat man ganing ang ganang kuan sa telepono. Maalagi. ba? No. Balik ka fiber. Naagi na sa ko, nagkamagod mga kuan pa ka ng mga gipang construct. Upgrade na system. Okay? Buti kuha oras siguro kasi mong mama. Nagpasok na ito. Hello. Nindutaan niyo eh. Ayan. Oo. Mga kabarangay ka na nagtanaw sa Facebook Live mo ng mama ni Lito. Nag-gadget ka na siya. Kita ka? Parang kailan lang, no? Mapos na yung mama to eh. Wala ka na puhaps manok ka ba, Jo? Okay. Yan. Yan, Jo. Salamat, Jo, ha? Sige. Yan, Okay, papalitay. Hi pa ba, Jo? Conscious kiss papalitay. Mama. Kung mamoy, mauwaw tayo. Nawag pa mama na sa mong papa, oh.
Papa Joe, mayong buntag, ask lang ko ba about this politika ba? Uy, Pwede ba rin mo lansad sa eleksyon ang patay na? Nga naman ko ko'y nakitaan nga tarpaulin nga mudagan siya pagka busy mayor niya. Patay naman ni siya. Salamat kayo, Papa Joe. Kung patay na, dili na pwede. Pero doon ako'y nakitaan na napapalito nga nako'y kitaan ng mga strategy na siya sa mga politician. Ang ilang papa nga kani politician nga namatay, iladog yun nga politician. and then Papa Joe. Kunya ang mulan sa rangihang anak. Okay. So, muna bag ikuan ba nga, for example, ikay Mulansar. Oh, tapos? Oo, pero ang picture ni Mama Reds ni mo ay pakita dito. Siya may nailhan. Yan. Oo, buta rin niyo si Litoy, pero ang now ni Mama Reds na dito. Ayan. Ay, anak din na siyang Reds. So, pwede yung anak din, Papa Joe. Oh, Ayan. teknik na basta sa kabaw na ng mga kuan. Si konsel mga muna na ning kuan. Okay. Oo. Sige. Ano na kuno wat mama mo gawas. Balik pa to sila, balik pa to. Yan, ang mga tawag na gimmick. Ingon si Melanitisan, pwede din na Paps. Dili. Ingato, pwede to ingato, Papa Joe. Nalay mga uban nga na. Yan. Napad ba? Oo. Mabita na ka ng mga kandidato nga kung kisa ito yung mga ilado nga politician niya, gunitan na itong mga bago pa nga pamailhi, di ba? Di ba, Papa Dani? Correct. Oo, Oo. niya, ganito, isa din kamot ba? For example lang. Kung ako ni Isas Litoy, ako yung endorse ng Litoy. Ayan. Yan. So, ano lang na siya, Papa Joe. Dili, ano na siya mo Litoy? Oh. Ika na, isa na ya. Bantay, no? Kung gani, nilan-ausin ni. Hello! Uy, naputol. Dahil sa face cellphone. Cellphone, di ka naharinig bagtin. Hello! Hello, Papa Joe. Hi, may buntag. Ang bunta ka, Papa Joe. This is Tata. Tata! Kumusta, Papa Joe? Welcome back. Ningaw na pa, Papa Joe. Ay, Papa Joe. Okay na ta. Sa may mong pangutanan na ta. Ang Papa Joe, mga tanong ko ba, ang cellphone nga nagkaon, ang data ba nga, dali lang sa malubat. Tungod kay grabe ang trabaho sa processor anak niya sa iyahang kuan. Kung sa makina pa na siya, gaandar ang aircon, gaandar ang suga, nga na. Mao na nga mahurot. Kaya sa nga, nalintan off ang data ba niya, nag-charge. So, mapagkipag-charge. After 1 hour, malubat, mandayan. Yes, anak yun na. Labi na og dili na nga nakahimsog ang battery sa imong cellphone. Okay. Load man na siya, nag-process man na siya. Sige nga, salamat kay Papa Johan. Ang request sa kanta din, background lang. Unsa man? The one that you love. The one that you love. Okay, ito na pa yung taon, the one that you love, okay? Bye! Hello! Good morning! Good morning, Mommy D. How are you? Fine, thank you. What a wet morning. Hi, Litoy. Say hi to your best friend, Papa Litoy. Oh, sige, Papa Joe. Mommy D! Masa yung pumunta na karon? Oo nga, Ha? saan yung isang transformer sa Corinto? Transformer? Transformer! Ha? Tayo pa rin maklaro ng cellphone. Sa to, ang... Wala ko yung signal. Ne, putol-putol. Sa to, ang imuhang Transformer ba? transformer. Yan naman ang transformer. Na-shock ka na dito ang langga mo ba ito? Manong maano man na sila, mubuto man sila. Ang langga mo batog, mabuto sila. Pwede po. Mubuto ang transformer. Mo ba? Uy, ang tas po. Well, depende sa sitwasyon pero non-conductor man na mahug ang kuan kay usa ra man katiil, usa ayan law sa kapatong naman sa ka wire. Yan. Manang mamatong ng langga mana. Wata ka baw basin na di ba sa nga nakaduol, gawas kung agila ang nipatong no. O ka na, dako. gina. Oo nga, yang ma-short ang matag terminal sa transformer, di ba, Dan, no? Kukok man pato. Kukok. Mao ba? Posible kayo. It could be nga, doon naman na siya fuse, di ba? Kita, di ba, kita ka nang Mura pothaw pa ba dyan nga dako? alaim sa fuse no, ya kahoy. Oy, di ba, conductor po, tawag na siya. Para naman kay Boss Julcis, Papa Joe. Pwede nga.
pwedeng kato yung gibatugan pero gaan ra sa kaistanan siya nga makapatangtang ato. Maog yun. Oo, time na siguro to Julsis nga nibutos siya. Hindi sila makurintihan. Dili na sila makurintihan. Trishan na sila. Dili gina siya makurintihan, Julsis. Maski pa ganyan usa ka tao, basta di lang ka magtunob og ground, unya usa ka wire mong hilabtan, you are floating somehow. Wala mo subay nga kuryente nimo. So, di gan makurintihan, Papa Joe. Dili, sway. Suway patog ni Jolsis. Unsa mo patong mo na ako? Ako You wish. Julsis, no, si pakapinan pa ko mong sakyanan. Sa sakyanan ko mo patong. Are you sure? La. Julsis. Are you sure ba kuno, Papa Joe? La. Julsis. Wa mga ko mupato lang makita na ako kagana pag hindi na ko makita. Huwag mong umpisahan dahil tatapusin ko. Don't sleep. Don't sleep. Where should I do to you? Malipay gaslit to yun. Malipay ka na siya buliton ko. Anak magkana. Malipay ka na. Oo, masih ako. Okay naman. Huwag malay problema. Okay, paisa to ha. It's na. Biga to. Makabalik ka na ito. Bantay lang din. Ay, Hilapit ka. di ko mahila kay bawal yun ang pagbawas. Oh. Ay Maog nga, di yun. mo ko ginoo. Tao mong Ay, ito. mga may gisultis ginoon ni mo. Way ko mo sa balos, ha? Ay da, katuig na kasiksaan na. May Ay, marimaos ka kay may baligya. Oh. Pakita, uy. More good. Oh, sige na. Abot na. Yan. Oh. Nakita naman yun na, ikaw di ay, nice to meet you. Bye-bye. Bye. Yan. Okay, good morning, Papa Joe. Mga tanan lang ko ba? Usa di ay, ko sa mga swerteng nabunutan. Play ka days. Wata lang ha. Oo, karon pa man nimo na ko ay kabala kasi Rye Pride. Yan. Ako pa withdraw akong kwarta, Papa Joe, para i-load nila. Yan. Hello. Hello, Papa Joe, mayong buntag. Good morning. Kapalitoy. Good morning, Del. Kumusta, Del? Yan. Papa Joe, dahil lagi mong oras. Oo, ano na para way pool. Papa Joe, na ako yung tanang. Saban. Galing Polynesian ba? Pilipino mo na siya gnaulay. Kaliwat na to dili. Dili siya Polynesian, may ko Filipino now. We almost kanang somehow appear to be the same because ang ato ang race pare-pareha. Ang being a Filipino is the nationality. Okay, but when you talk about race, dili na siya mag-refer sa sa country. Ingana. So, we are Asian, Polynesian, Malaysian, sagol-sagol natong naong. So that's why ang mga naong sa mga Polynesian, pareha na to kay nabilong mas mga tropical nga mga lugar. Okay. So, mo dahil similarity, Papa Joe. Yes, kanang mga naong sa taga kaning mga taga pure mga taga Hawaii, Saipan, sa panang Guam, dili Rugronyo ha. Lahi to. Palau, Yan. kanang mga naong nagkanaman na nagkausab, inigabot sa dirisan sa kay na may mga sagol na insect. Yan. Kaya kuhan mo ba Joe ba? Kaning namo kayo sa tuwa ka naging mga Pilipino taong siya mga dagko kaya natin ang mga tag-as nila na yan. Mga Polynesian, di ko sure kung tag-as ba nila? Ano? Ay Polynesian? mga tag-as naman yung mga kaan, kaya depende man yun sa lahang kaliwat sa like si Asitolava, ingana, si The Rock, yan, Dwayne Johnson, yan. So, kana sila, ingana nga mga itsura. So, ari ka diri sa Cebu, sa Pilipinas, sagol na, doon na yung mga naong doon na mistisa na Kachila, mistiso insect, sagol na, mistiso Polynesian, ingana, Malaysia ng naong. Basta na siyan, Papa Joe. Consyan. Ha? Mga nagigit ko Polynesian. Gamay lang yung percent. Dagan nyo kita, sagol lang kita itong dugugod. Kung atong kuanon, atong subton, dagan na kayo itong mga naong kanang kuan.
Like for example, si Litoy. Ako pa ba, Jo? Oo. So may mix na ako pa ba, Jo? Sila na yung bahala din. Ipapaliti mo rin siya ka ng kunugnaon ka na gani. Yung naging summer na lapit sa may kawan ka naging naidugo siyang magtukuhon mo, diba? Oh, turkuhon. Oo. Pwede, Tapos yan, oo. bay na na. Di, kani mga naon nilito, mga kuha ni siya ka ng mga Konsuman. taga Papua New Guinea. Ha? Kumahal ko. People ka taga-Langka, bay na na din. Sri Lanka, oh. Ako, sa may tanan mo na ako, sa may dugo na ako. Kana. Puwa? Sa mga agad. Ha? Nung dagan sa mga ba? Yan. Ako na kasi. Ina akong mga kaliwat na na yung murag upausad na na mga ito nakuyawan mo yung upaw na mo. Tepa-tepa dong, ako kay mo gitanaw. Ikot mga Yeah, kasi may upaw na upaw di ko. Ha? Uy na nabot ka ng akong kaliwat ba ng Ay, yung Ay, kaliwat. yun, Dili, yan, ako, Papa ako, Jo, oo. ako pasabot ba? Si Papa Jo. Si Litek, Sri Lankan, magkatanaw mo na, yung ako. Oo. mga kora yung nangod ka ng murag ka ng Chinese ka may pagka Cebuano type ng maya ba? Oh, Chinese na diba? Chinoy. Wana ni. Ang tawag ni Wana. Wana, si Wana Papa Jo. Wana, lubiya. Sige, ako yung nakasaya Ha? ang beauty sa Chinese dili sa Cebu sa Manila lahi ka ng Dili sa ka makasultian na because wala sa ka makasuroy sa daghang kay sa Manila, no. Yan. So ang uban dito pure to sila nga Chinese ang uban dito nga na mix og Pinoy. Ang uban diri mo na mix na mo og mga mestiza gid kana mga Kachila, mga Caucasian nga na. So man lahi lang naong. Sige, mas heartthrob man lagi dito. Sako, dili wala ko nang murag nagkora nag. Dili ang imong nakita ang kanara sa TV, lakaw good. Pagani ka kasuroy o. Ang imong makita sa TV, nga naman mapakita ka sa TV puro bati. Maog yun. Oo. So, kung may mga artista nga di mo na pala sa line nasod nga, ang artista dito, bahala na o dili ka nga na gwapo, tisoy, basta you're a character, pwede ka martista nga na. Di ba? Oh, dito, tanawa ko na, di ko na mga mestizo ng mga, sila si, kuano, kanang mingon ka kanang, sila si, Kaya nato ang beauty Papa Jo. oo, si Morgan Freeman. Morgan Oo, Freeman. yan. O, sige sa pa, Wesley Snipes, o, may nga na. Luto mga pangalan. Oo, pero kung ari ka diri sa Pilipinas, nga mga karakter nga, pros yun ang mga mestizo. Oo, mga gwapo, yun. Oh, pero dito sila ha, wala na pausuhay, nga na nga kanagwan, basta kamo lang ka, fit ka sa karakter. So, pwede sila ito, maato ni dito, no? Oh. May mo na yung artista, o Si maparte. karakter na ko dito Papa Jo. Habit. Habit? Padyo. Yes. Padyo. Ha? Basta na lang ka pangutan. Saan lang ka? Sige. Saan lang? O, naman. Pagkat pa lang na pawarag lang yun. O, pumalay, sige. Kaya kung kung madyo ba ka ng kabantay ka kakang nagsunod pawon game na parang naisilusyon na nga murag digit totally maupaw na na. Kung mga na inyong kaliwat nga na, inyo mga ginayong style, labi na siyang edad, kuha rin na mo, kanang dawato na lang ginani mo, pero ang pag-prevent kita na is dili pag-stress imong kagalingon. Yan. Ang papa, at the age of 40, pag ganito siya kabut 40 ganina, nakita na dyan ko nga naupaw na gito siya sa iyang nagtang. Oo. Taas na gito siya para sa iyang kilid, ingana. Ingana. So, I thought nga, may ingana sa go inikidad of 40, pero I'm 46 right now. So far, uban rin may nanurok pa na ako. Huwag nga akong pahak sa akong Audrey. Nanaghanay. Upaw mo na na. So, ay lang pa stress. Smile. Tarawas Danny. Baga pa Kaya kayo. magsiupaw mo pa pwede na dili. Pwede saan, makatabang sana, pero mahal ka na, ayaw pa stress. Okay? Sige pa ba salamat kayo. Sige, bye! Alright. Mga kabarangay, mo si Del. Hello ni Ate March, hello! Hi sa ni Bro Andro Dulio, ha? Nga namino ka ron.
Roy, oh. Ah. Bad boy kasi Roy. Bitch ko. Sila ito mix na siya. Mixed ko pa ba Oo, mix na siya gulas 12. Ano nila na. Usahay. Yeah. Ano namang NUDs? So, tabang na niya. Of course. Oh, yan. Pre. Well, ba, pre. Hello. Hello, Papa Joe. Hi, may buntag. Mayong buntag po. Nakinundo ba ka na mo? Ito pa hinunduman sa nako, ha? Sige, Papa Joe, recall. Si Rachel, katong taga Southern Leyte. Sikin sa to? Si Rachel ni, Rachel, oo, Southern Leyte. taga Southern Leyte. Murag taod na gyud. Kato ba ning anak og politician? Dili ko itong naay problema sa akong kalibing partner ba? Okay, sige. So, ang uyab sa kanila. May Sa karon. problema ito. Karon sa may problema nimo. Karon may abot lang isang uyab. Nga kay mo lagi tahong kadlukan nga nag-abot sa isang uyab na abay mausab. Yeah. Karon kapag yun, nung sana, nagkita na sila na nag-uban na sila, pero rin ako mo akong pares. So, karon, Karon kay nung sana ko sa uyab, o nagugma na ba sila sa isang uyab, ano ka na ko sa pares, kung nagugma na ba sila sa isang uyab, yeah. nagugma na ba sila, pero nagugma ko sila na ho, kay pamilya man ng ekonomi nga namin bata. Unya, Pero kay minsan ako nga kaya ka ni mo tumano ng atong ang imong gisaad mo nga ito man hindi kanang magpili-pili ba kinsay malahot na mo ako kanang ang ilaha karon kay og kinsaray malahot na mo makoy isaha haba ng hair ng imuhang laki din, no? nakasa mong lagi ko niya papanjo Kung sabi sa ni mo, wamo ka mag-mention sa mong sa. katulad yung nakitugbang ko sa inyong kuan Sa? Ibuhat po. lang Nangita sa gaglain? Unya? oo. Hmm. Kaya kanong may manok siya masakpan. Nag-iiyak. Pero nga, wala dama nga ako na po yung nagkatulong na nakasabot siya itong nalain siya na supo. Nagpa-concert siya naglain ng bagyo nga ito nagkauyad sila. Karon kay ang bagyo kay inigugma naman po niya. Ni uli ang taga-away na mo. Ako inaunahang ba na nga magbuwag tayo na kabutin ng uyab, mag-iyahay na ka. Karon, gisultiman ang niya sa iyang uyab. Yung uli iyang uyab, nagdahom nga mag-uban na dito sila. Pero mag-inanong ba na nga, ito, baday ka nga mag-iyahay ka na, man. Ang bagay po ba nga, nagdahom nga yung ana ang mga tabo. Day, akong kasulti ni mo day, no? Para nasabtanan ako ng dagan sa istorya kay Moram na gapon na magipatambag sa una. Kabaw ka day, sakto na yung ginuhuna nga mag-ibuwag na lang yun ka. Wam dyan ay padungan. Dali, di mo ka, nga nung bignamoy anak di ay, di mo na Hindi pwede. man gusto guway papa o mama. Nya, way papagmama, yung sa man muskitero kag tabla. Ganang ka magkwintas ka og tabla. Nakasama, lagi ko pa sa Diyo. Kinuhan natin sa doon ko. Makasa ka og sa dili. Dili naman na ingon nga magbaws-baws. Kung naminaw imong bana karon, kung tinudanay ka nga nahigugma sa babae, dili mo gud na nimo sa ingon nga sa baws-baws. Ang pangutana diya, unsay nakatukmod sa imuhang paris nga makasa, pababae mag sa lalaki. Doon na mga panahon nga doon na gyud magtukmod. Unya kung pag-validate nimo sa rason nga nung nakasa ang imong paris, di kami nga mahita ka o kuan nga imo siyang pasakitan kay imo siyang dubli-dublihon, di mo na sakto nga na day because ang imong anak may mag-suffer anak. Ug wa gyud ay kalambuan ang inyong relasyon, mag-ingana ra na hangtod sa hangtod nga kutob ninyo. Hinon maundang na ini katiguang ninyo, wala mo ganas ta usag-usana ug kanang dugdog lang. O, lagi pa sa Diyo. Pero
Nga, kanigugma mapupusumba na ang iya karon kung kisay ko na Kumingon ka na higugma ka sa mong bana, higugma ako sa imong kaugalingon. Ikaw, nakauniangkon ka nga nakasaka, angay ka nga, mo ika na lang mulikay. Hantod nga, pangayoon ka niyang balik. Kung higugma siya nimo, despite sa imong sa nga nabuhat niya, dawaton ka niya. Pero kung dili man gani, you have to move on. Kay, huwag mo po na ingana day, mag-ugtas na lang ka na. Kay, magaluian siya nimo, pero magduda ka, kay yung unahuna, naangat to speak as babae. Yung sasad, kung maluoy siya kasi mong isig kaingon nga babae, ika na lang mulikay, kay katong bayahan na, luoy kay to siya. Luoy kay to. Luoy sa to siya, kay kabaw ka nga, no, traidor ang lalaki. Uyab sila, nakirelasyon nimo. Wa mo may kalahian, ing na lalaki, ino nimo, nga punti kalahian. Kung nakasa ko nimo, nakasa, masajog ka. Inga na. Pero kung... Kapadyo, ang iyahang uyab kapadyo, kabutan man nga kaya ni mga duha mo. Di lagi na maayo inga na gisabutan lagi. Nisugot lang ng uyab sa tingin na utrosan to. Kay grabe ka siya gugmas lalaki. Bulawan siguro ko ano. Tagaan mo gud lagi na siya kapadyo ang cellphone. Ay sus, wala nas material dayo eh. Wa nas material day. Mabawra ka na imong rason nga na. Kana laki ha, ginahan lang yun na siya nga dagan siya. Uyab, believe ka na siya. Na may mga lalaki nga. Kana mga lalaki nga. Kapadyo, uy, maayo lang mag-diskarte. Mao gani, na may mga lalaki nga tungod sa kamay ka diskarte, believe kayo. Na may mga lalaki magpabilib sa mga barkada, pabilib sa mga tao nga, oh, kuyawa, dili gwapo, pero lumpong-lumpong chicks, uy. Pero di man po siya ay nga nakahambugero kapadyo, himadyo lang. Dili siya hambugiro sa mga lalaki at ang hambog siya manlaki siya, di man. Ato siya manghambog sa babae. Mao gyud. Ug mo na yung diskarte. Uno na gud pagmata na, uy. Utro sad ka. Kay kabaw ka nga no. Nabaw na ka nga na siya uyabdaan, imong gipatulan. Oh, nya kabaw na sad ka nga na siya uyabdaan, nagpakasa pasag ka. Mabitragi ko nga, you cannot solve a problem with another problem. So ang imong buhaton nimo diya kay na nanday buwag na lang mo. Unya kung daugo pangayoon kanya panguyaban kanya balik ka na. Dili kay ingon nga naam ko tay anak, dili pwede kay kinalanig mamagpapa atong anak niya. Sige sig duog pikas. Unsa man na imong kuan dito? Ngita nig bairanan. Di ingon kapadyo nga. Ug mao naman lagi ni rason nga matuhay ni kinahalan mo agi sa aming ani aron. Ay di oy. Bulatik na niya oy pagmata oy. Pagmata bulatik na niya dayoy no unsam taon ka. Minor imong iya bulatik may mong bulatik nimo bro. Tiguang na ninyo ingana yung bulatik. Unsa? Kaklaro na bulatik nga mo agi sa taging ani kung ginaka mo lahutay ta. Unya what if kung mamabdo sa tuyang uyab maglibog na siya sa mapili. Eskwela pa itong iuya po pa dito. Kanya ka mo eskwela di ay, kung mo eskwela dito nga, wala dito matris. Naram din. Kung mo eskwela pa dito di, wala dito matris. Unya kung masipyap. Papilion sa to siya, pagpili. Kato siya o ako? Ang iya lagi gusto pa pa dito, kinsay mo lang hukay. Ay da. Dili na nga na, pagmata na yun, napakamartir oroy ka. May gani, di na ako preso una. Para ko sa una mo nambag, wala. Piti. Ano ba talaga, ate? Sabaw ka, Miga, ikaradyo gapukpok og bato sa imong o. Ikaray nagbuhat og problema sa imong kagalingon. Unaha na imong kagalingon, oy. Unaha pag-ayo imong kagalingon. Kaya nasipyat na ka sa una, mabitaw nang tungod sa kay klaro sa mangunahuna sa mong kagalingon. Mas nangita kag lain problem ni patol kag lain laki mo nagibawsan sa ka. Pero actually mas ang inyo ang mga murag may unta punga nga malas, nagtuyok na ninyo kay nagbawas-bawas naman mo. Ang inyong gipangita kay ang lawas nung kalipay ang pagbati nga naa siya diha. Unya siya sa ganasa siya nga dagan siya chicks. Oh, ingana. Ang iyang rason pa pa dito kay ugdi siya mga yab og lain, dili ra siya no paguna-una. Magbalik-balik niya tong ahong sa ay sus day di yun natin no di nga na mabitang undangin na ay pagpakamartir undang diha kay kung wasay plano nga mo pa saylos imong sa di maski pagpila pa ka babae ang ipatong nimo ana niya diha di yun na siya kapasaylo nimo kung magbalik-balik di ay naunsa man taong ka eh muram siya ka nang
rason nga minom sa tabay kay para mabanlas ng abog nga nasustutulan. Kuan na lagi pa Juli lang kay kausara ko nila nakasa kaduman. Imo lagi na sa lagi butang talang imo na nang giangkon niya magpakamartir ka kay na konsensya ka gusto ka mamawi undangi na. Kay kung ginahan gyud siya nimo pangitaon jud kaniya pasayloon kaniya maski usa pa imong sa. Nang di jud ka kasabot sa taon. Mao man na ang tambag nimo sa una. Karon mao gyud mo tambag Japon nimo. Alay na lang sa mutawa ko tuti kasabi ya. Mingon na putol na. Naputol na po. Na load. Science pa siya. Yeah. Parehistro sa atong Facebook dai para makaload ka po. Yeah. 5 kisanan mga kabarangay ba kana bang nibalik siya pabalito siya siguro na. Sige tayo check kung pali pa ba Joe. Hello? Siguro 5 minutes. Ako ni Yan. So, Day, moro na ko ikasulti mo, Day. Naana ni mo tanang tubag. Mangunot na lang ng mga naong sa mga tao rin ginamo advice ni mo. Because kung kasi akong gustong isulti ni mo, mo sanay gusto nilang isulti ni mo, pero ikaw mismo ang magpakamartir. So, mo na yung problema ni mo. Ano? Undangin na kung ginahan ka. Kaya, kung manguyab siya niyong balik, mo na. Wag yun din naka-advise ni mo ginikanan ni mo, Day nga. Anong mag-antos man laki ba ang ito pa Juli. Mo na, diha. Ang pares dili gusto ko na share ko nga to kay hindi na gusto lagi magbuwag ni. Ay, di siya gusto mo buwag. Ginasiyang tilog lain. Ay, naku, pagka tabalo lang. Wala dito. Kaya niyang na magbuwag niya, magbuwag sila sa isang Diskartir na niya, uy, pag matataon, uy, kano sa pamataw ka mga diskartir na niya, uy, waka kabantay. Diskartir na niya, gulat-gulat, reverse psychology na niya nimo. Kay kung tarong pagka-asawa, tarong pagka-mama, tanaw nimo imong welfare, sa imong katungod, isip asawa, isip inahan, nga dili lang inganaon sa iyahang pares. My goodness, gulat-gulat, daraw ka gulat-gulat na unsang taon. Sa pa medyo rason nimo nga labanan nimo siya. Tungod love siguro kay niya pa ba Joe. Kung laban nimo ganun ni nakiksa kag laing laki. Correct. Oh, nya di lagi usa. Hindi isa, dua, kundi tatlo. Bulatik na niya dayoy na unsa. Magpakalimpyo siya. Inay mo ba na ako asawa na? Nawawan ng padlagi siya Ay, sa pagso. sus nawawan na ikaw ba imo dipinsa ra gyud na imo hapit na saka ko rabis. Share ko lang isang sign. Di man nangasahin nga, di man nangasahin nga na. Share, kabaw kailan na sa diskarte. Kabaw ka day, mingon siya nawawan. Ako asawa na, ingnan ka nga, ha? Ako? Imo kong pagkahugawon tungkol sa akong nabuhat, ikaw. Paminaw nimo. Wala ka magbuhat og una-una ani nga kabaw ka nga nakay uyab dito. Unya imo pa jud kong gipatulan. Oh. Unsa may kalahian nimo sa kuha? Nag-una pa manggani ka? Ano ako ginako? Wa ko asawa nga na. Pero man daw ko ebidensya lagi pa pa Juli. No, daraman tong amo kung ijang mga Jesus na ko kay nga na day. Ay, sige labani lang na mo kuan ay papuyok nimo dia nga na. Pagpuyo nga na kay mahusay kong laway. Oo, kapoy bitong storya day kung imong anak badlungon ba. Mas kasi mo badlong kapoy na storya di patuo. Sige pa ba Juli? Salamat. Ikaw, good luck na nimo. Sunod nimo tawag na sa nimo, Papa Joe. Alabs na. Salamat. Sige, yan. Bye. Mangugat ato mga kabarika. I don't want nga mabalik ko sa nga kong naon. Please. Pag magka-wrinkles na. Oo, magka-wrinkles ko. Bawal mo itong panapunog katong na ay anti-pollution technology. Oo, diba? Mas stress ta. Yan, mga kabarangay. Hindi siya ginawa, no? Yaham to. Oo, magkapas pa mo sa Ako sa asawa to lagi nga. Ako nakasako. Tungod ba sa nimo? Gitarong pa lang ko nimo. Nga na. Magpakalimpyo ka, ni patol manggani ka o galayng relasyon. Nga, naamang kay karelasyon dito. Nga, otro sa itong babae nga iyang ipatulan sa... kabaw siya nga nanay obligasyon. Maog yun, ipatol sa gihapon pa Joe. Biliba sa na... sa budget. Oo.
Believe ba sa nako sa kuan? Oo. Believe sa ko sa lalaki nga, kung kasi muluhutay ninyo, mo'y ako, ayahaya. Tarong mo na nga. Babae may kasagaran musulti, anak, may the best man win. Yan. Oo. Tarong mo na laki nga na. Napay comment rin nga, Yeah. si Bea Escribano, ha? Kasi dahil na ba yan na Papa Joey? Oo lagi. Mag-wrinkles na ito. Anyways, we'll be back mga kabarangay. Hello. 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 Good morning, Papa Joe. Good morning. Could you lower the volume of your radio set? Inay kamay mo radyo dahil. Kana, iksoon sa kano. Okay na. Oo. Kinsan eh? Papa Joe, Kinsan eh? si Cassie Papa Joe day sa Minglanilla. Hi, Cathy. Kumusta mo din sa Minglanilla? Way init, way uwan. Wala, murag, kuan lang. Murag ulan nun. Kulan maulan, lang. no. Sige, niya sabi pangutanan mo, Kat. Mangutan na lang ko, Papa Joe, unsa, pilay bayad ka ng buffer ba na siya? Kaya ang amo man kung akong sakyanan ba, gidrawingan, aning anak sa amo ang silingan niya. Dili sila mo bayad, kaya ako lang tang pabayaran ang participation fee sa insurance. O sa may gigamit og drawing? Gidrawingan siya balay sa Papa Joe. Butay na sala po. Diba kasi gigamit og drawing? Oh. Murag sharp, ang tip mo good ka ng help. O sa gigamit og drawing ka ng sharp object, key, mga yana. Oo. Wow ba? Butay sala oy. Wala ka ron? So, ako silang kuan na bayaran lang ang participation fee kay sinsulay klase, dili ra gamit ang sakyan at ipakasa, unya kanang siya nga, pwede naman na siya ipabuffer or may tawagan na. Kanang Actually, pwede na siya ma-buffer kung planitan, dili inga na kalawom ang iyahang garas. Oo. sila ni assume nga pwede ra daw sa buffer. So, niyon ko nga, yun na, kamo gyapon magpatrabaho kay imo mang apo mo nasala. Yeah. Kay ako silang giignan nga 2.5 ang participation ni ingon masadi ni mo bayad ana. So nagkuhan ko sila din na pagpa-buffer ta Papa Joe. Depende sa kadakon ug madabagid siya buffer no kay gamitan pa man na siya og compound ingan. Asa magdepende ra Oo, magdepende sa kadakon no nya balay magigidrawing na two story dako gyud na siya. Dako gyud. Labi na building. Butangan pa og kural-kural ang bagay. May sa bata. Sa lagi niya kana ba mura ba ya sila walay sakyanan ba nga makasabot unta sila sa ako Di nga ni, kundi sila kasabot ingan na, saan na silingan gyud na ninyo? Oo, silingan. O saan na siya. subdivision? Oo. Mo ba? Ipatawag sa inyong homeowners association niya pagsabot mo. Daram na siya. Kanang ang actually ang among association pwede siguro na ko ipatawag sa barangay Papa Joe, no? Pwede sad, oo. Pero kung di nyo ginandakon ba? Maog yun. Nakikuan naman gud ko pagkahitabuan na akong giignan ang auntie nga kani ko inform sa mama kay para hindi ka walay klase ako ning ipakasa. Ya wala mo ni approach niya ibalik na sad ko dito diha na ang papa. Niya akong gipakita ang papa niya siya nga sure ka nga akong anak ko nga sure kay nakakita man gud ang katong maid ba niya nagistorya sa sila siya gyud na ang maid niya siya nga yan kipangutan na ang bata ningon ang bata nga ang dapat naman akong gidrawingan ningon ang data ang sa bata walay siya alam nga naka drawing na dahil siya with dakuan yan ang ko naman akong gi-use ang finger daw pero ang buto sa takay kaning sipat sa niyang anak ba mga actually kung ang imong sakyanan walay hugas niya abog siya niya ni-accumulate ang baga-baga ng abog tungod kina mix ng tubig inigduot sa bata na maka-create kina siya og kuno abrasion no nga kanang garas. Oo.
Maulag niya. Moto, wala naman sa siya ningon, sige lang, among bayaran, di wala, lasad ko, ako nagpaabot niya sila, ni approach at least, makabalo naman sila niya. Katong last Saturday, nakita na ko ilahang papa, kay inyo naman silingan ang papa, ang apuhan igna, kay maoy na ikwarta, kay ang papa, walay trabaho, ang mama rin na trabaho. So, nakita na ko, ni ko, sir, kanang na-inform na ba kanila sa about sa giblin, mas mong apo sa konsakensya, hindi ko nga, unya sir kanang wala na may klase ako na ning ipasud sa kasa siya nga sure ka kung apuan na ko sir kay niingon man siya ang kaning sa patukon sa mong balay ba nga ang imo yung apo niya na inform na sa dimong anak na about na siya nga niya pila man sad ko na imong ipabaya din ko 2.5 na may participation anak karon niya anak ko ba din ko nga di mo bayad anak niya anak siya ba ay ko sa naday kada sir Day kay para di kay mahugusig problem no. Ingan ni ipa-canvas na nga to. Okay, listen magana kana sa damage kana 2.5 lisod na di mo na siya maingon nga damage nga kuan no. Yeah, kana siya I don't know kung naka-OD. Ang pangutana na ko nila, wala na ninyo, wala may parking lot sa inyong subdivision? Wala sir, wala pa pa diri sa Springwood. Nara sa gawa sa balay. Gawa sa barlay lang papadyo. Minut ka na inyo nga ganin, no? Kaya nga na. Kuya, na sa mua ganin subdivision gani, kay hibuong na ko, kay diagonal na mamarking mga tao. Ay, maumaning amua, Papa Joe, kanang akong sakyanan, kanang unahan pag among balay, wagit sa tungod. Kaya ari ko sa kong tungod, dili kaagi ang mga other nga sakyanan. So, dapatulumbay ko sa uban. Di mo talaga na siya ikuan, no? Sa mga homeowners association officers unta sa inyo ba? Ingana. Kay makapagligig away na ingana. Ako gani sa mga subdivision gani, ako talagang post bitaw na mo sa page sa among subdivision kitang-tang man. Ingana kana yung ang mga parking niya kung makasaka mo say nakapait diha. Kay kung masagiran nimo ba? Kana ta inyo hade dapat sa damo designated unta nga parking area. Kay di gyud na malikayan na yung mga bata. Nya kanang gidrawing sa bata taon nga balay basin ug mao gyud yang nasing una unta ba nga sa iyang pamilya kay ang papa way trabaho na ta sila ilang kagulingong balay. Ingana. Kanang tipikal na drawing on sa bata nga balay-balay, unya ikoralan. Na hindi mo lagi nga blackboard or papel. Pakanvas na nga to. Ito sa nadi mo o ganang kuan. Iagi lang niya. Kay sa buot tao nang nagsuwat nga na. Israel na ninyo. Maulagi na pero makademand yung kuha na magpa-buffer sila gyapo yung mabayad, di ba? Well, ikaw, naranasan na ni mo imaw nagkatungod kay imuha man ng butang. Pero mo ko kag damages nga na kinala ni agi gyud na nimo legal. Ipatawag niyo sa inyong sa inyong officer sa kuan. Homeowners. Niya ay sa inyo i-bypass nga bridge sa mong barangay kay mingon man ang barangay. Situla sa na ninyo sa inyong asosasyon, mabitan do na may asosasyon. Mao gyud. Wala naman ni asosasyon diri, mori-mori na mga dalahan hindi pa ba. Basta naman sila ko yung officer sa di magmuri-muri ang no gahay kay go pa kuan. Naiuban kani nga mas mahal. Dahil yung mga ang mga kuan diri dili man gyud mamayad ang uban sa mga monthly dues, mga mo sa nasa mo sa dinga na sa nang mahibong ka nga mas mahal pa ilang auto ka sa ilahang balay nya di ka mo marking og tarong. Bali mo sa mo subdivision pa po Joel. Yan. Kasi mga hangol ba nga naidagan nga murag i-appeal na nila palit astang agianan sa subdivision ba. Feeling nila ilahan ng yuta. Malagi na magkano ka sabi man ako sa squatter ng mga kuan na kita nila masabot ba pero usahay sad mapuno sa ang atong kuan ba. Ipakuan na day ipakanvas na nga tudahan kay basin baliko na sa bata buhatan nag-playground. Mausa na sa uban sakyanan sa among silingan diri mukatong ilang anak. Patung-patungan daw niya mabantayan mabadlungon ana. Ako awa sa gyud to na ang niyayara ang basta sa buta lang gina. Sa buta na nimo kay basin maabot ang panahon na narabay mga wristback basin nga na mo garas na gyud gid ako jadi nakakapasangi kay way nakita. Tingnan na pero. Lagi. Sabot-sabot. Lagi sad na akong kuan so unsa kag garasan sa drawingan sa kanila ko ilang sakyanan mo. Abot man to sa
anak nga point ba nga. Kaniging labi lang dilim. Building na lang buhata siya, ha? Anak ba nga. Okay. Di ba nga. Dara naman unta, dili ba may hunday? At uling ko anunday. Kanbas lang unta na dito. Anak Ina lang kung pila. na yung mga batasan sa mga kwasan nga mga feelings kay mga dato ba? Oo. Yan na, galing nga. Kaya ba pinadanak ka ba nga? Di mo bayad, ana. Saan man siya? Uy nga. Mura maligway grado. Malami, makahuna-huna lang tag. Mo, Malagi. apil tag liberde. Mag-drawing sa ko dito sapa. Dito sa iyang sakyanan. Gamay lang sa paday, magsuoy dagat. Mangan pag naay, bali lang naglutaw-lutaw. Balina. Sige, balitay lang niya kami. Sige, thank you, ha? Sige, salamat. Sige, Papa bye. Jojo. Yan. Di ka na siya makalunay nga na medyo muduwa nga na sa mga skena papalito yun, no? Di ka na malikayan pa ba, Oo, Joe? di ba katulaging usa ka nalisuan na siyang pangutok, di ba, papalito eh? Oo, nakakita na to pa ba, Joe? Oo nga, nakasuwat sa Sakyanan niya. sa pick-up nga na 4x4 niya. Badlisan og bato, gibutugan og 16. Yan, siran man hinuon. Yeah, gipalit-paint, gipapapas. Oo. Nakita sa balik sa buwang, suwatan niya pong 16. So, gibuhat. Para di nasuwatan, iya na lang ipapilan og pintal og equal 16. Sabi niya, di nahilaptas buwang, so pakitas buwang na 16 na. Suwatan niya po. Isuotan niya po. Oh, gibutan nga to, correct. Ay, nako. We'll be right back, don't you go. Okay, sige. Huwat nang yapon na kay medyo mga pungutan na pag naabot na rin. May problem dali pa ba, Joe? Pero mag-gaud sa baka niya. Okay, ito yung pasan. Papa Joe, may ngunto hapon ninyo diha, Papa Joe. Papalitoy na ako'y problema. Nanong dugay man ko, kamata, Papa Joe. Mga ayon, tako ninyo og advice, Papa Joe. Ayaw lang i-mention ng akong name. May klaro ano ni Di ko mo tungo na nga dugay ka mata. Dugay mo mata. Yan. Oh, okay, kung dugay ka mata, mas kisag pao na ka, di dyan po ka mo mata. Kala may klaro dugay ka mata. Oo. Ang kanay mo ha, dugay ka mata. Kay dugay siguro ka matog. Kana. Mag-alarm ka, niya mo mata ka. Butangan mo ka, kuhan, tubig imong mata. Milamos ka para di ka do ka ubalik. No, di ba? Kana. Or butangan mo og kanang haplas imong mata. Haplas. Oo. Hangar ba ana ba? Di na dyan ka to ubalik. Kilak-kilak mo sa taan. Napailayan din rin nga taga Asturias, si Shahay Papa Joe. Good noon, mingaw na kay ko nga wa ka. Muhawa na yun ka. Mayo. Nihawa na mis alas 12 na mis alas 9. Ganyan. Sige. Napailayan na. Ano yung problem mo? Sige. Hello? Hello? Hello, Papa Joe. Hello. Oh, may nga buntag udto. O si ato dong? Problema lagi gamay ko. Problema ang gamay. Okay kayo. May gamay ra. Tapag sa gamay. Oo. Sa'yo nga ni mo? Dos, Papa Joe. Ha? Kisay nga ni mo? Dos. Dos. Ha? Dos. Okay. Dos, pila edad ni mo? 22. Pila edad ni mo? City. 20 City. 20 City. Wala may signal mo ang cellphone. Ano may problema ni mo, Dos? Ako po Papa Joe. Ako'y kalibin sa unang pagpay sa ba? Nakayon sa? Nako'y kalibin sa unang ako pa sa nagbuwag. Niya nagbuwag mo. 5 years na nagbuwag. Karon balik na po. Tuman sa magbalik. Tuman sa nagbalik ako. Niya? Akong problema kay akong gusto na papagsubaka. Kung disturbance siya po sila, lapat ko niya, baka gusto na ko ba nga mo, receive. Mag-ipon balik na, man siya masugot. Oh, bakit ka nakibalik mo siya ni mo? Sa man, uyab lang mo, di mo live in. Naman, may anak. Naman ko pa doon isa. Unya, basin apasa nga to, asam na siya karon. Mindanao pa pa doon. Apasa dito sa Mindanao, basin no, gina siya magbalik ni mo, pero actually, doon na siya relasyon buhi dito. Wala ka kabaw.
Or basin di siya ka live-in nimo kay mahadlok siya kay basin og naanakan sa siglain dito. Unya maglisod siya og daas mga bata kay basin og mingon ka nga nakaanak di ka diha unya mingon og pero 5 ka buok plus imo. No. Papa Jo nga. Naman ko diri akong trabaho Papa Jo. Mao gani. Ako pasabot nimo ba atua dito para may bawo no masuta nimo o gawas nun bagyod siya. Kaya basin og bunga lang to sa nang atik-atik niya basin gaaway to siyang kalib-in dito yung bana bro dito. Mao nga ni resort siya balik nimo nga tan-aw niya nga andam pa kamudawat niya. Pero problema na pa siya relasyon dito. Sa tanaw ko Papa Jo, wala man siguro kay damay one time na nagpuwag namin yung bisita ko sa bata. Kaya karon di ko matanang isang mo anda ba siyang mukuyog na kapagbalik na wala siya kay di ko gusto siyang papa. Well, ingani ni siya, dili gusto ang papa nagbuwag naman mo saon na tungkol na lipin-lipin. Pamay dito sa iyahang amahan. Unya pagkasal mo. Pala nagplanuhan ako karon Papa Jo. O di, basin og mo na yung gusto nga mingo naman, balik-balik sa ka dito niya, ni guman mag-away mo, buwag mo, ari na sa kadiri. Mo na nga, mahadlok siya mo. Ako mag-upoy sa daan Papa Jo, ano nagbuwag mo? Mo nga di na kung gusto mo ng dos. Don't stress. Di ba? So, kung ginaka nga mapamatud-an, balik ka dito, unya, tumang ka siya mga ginikanan. Ako lang ng buhaton ko. Sir, na ako diri nong nang kay pangayuon tan ako balik ang kamot sa inyong anak. Yang lawas dong, waday apil. Kamot na mga naong gunitan, sir, so bunlot ana, madanan ang lawas. Di ba? Yeah. Dami nga, sir, mga ikos lawas imong anak ang sapa. Kulatahan ka, wak kay respeto. Ha? Hindi mo sagot? Mingon siya, sir, ganun di man ka musugot. Ay, wamo gudong ikaw, kiklarong pagkalalaki gud. Sir, mamitang nga nibalik ko diri kay nakat-on ako sa ako ang mga leksyon. Ug karon na tarong na ko nga pagkatao. Wabay ka pa sa stage dong. Kung ikaw papalito, mingon ka sa? Ako ang laki kasi. Nibalik ko diri sir kay tarong na mo ko pagkatao. Kapasar mga kadong. Saan sa man sir? Ito yung gingon. Ang pagka-edukado sa usa ka tawo sir di raman mabasihan sir sa iyahalang grado sir kundi sa iyang pagkatao kay tanawa na ng ubang dato diya sir pataka laglabay silang sagbot unya gipunit lang og waway mga grado nga mga janitor kisa may doon graduhan anak nila sir Todong no. kita ka to dong Yan. ingatuon nimo pagtubag di ba ano na panguyab ito balik pamaya ito balik Udahang ginikanan. Gusto ka ito kasinahan. ay paminalit ito hamak na sila ano ilitoy Dong. di lagi ko no kay kanang kabaw ko nga bad record ko ninyo pero ako tang pangayon pagbalik ang pagsalig ninyo o ang kamot sa inyo ang anak nga mahimo na kong asawa no Wala may libre ka rin panahon na doon. Di na pwede pangayoon lang. Baligya na ni namo. Kung na mapalit atong palit kay kung mahimo gani palitan sa tikag utok no Ayaw dong. Apil pa tayo ito sa buwan. bito na kalahian ninyo no sa tos lubuwa og ikaw kabaw ka nga no Ang ano man dong. may pantos lubuwa na utok Noy Dong. balik na noy formal ko nga ni Aridrique para magsugod mi pagbalik ba nga mga kus pagsalig nimo nga ako no
natarong na ko nga pagka lalaki karon niya isip amahan na labi na nga nagkadako na namong anak obligasyon man gyud nako na nga paghatag og maayong kaugmaon sa akong anak ni. Nya dong, nakay danggit pas niya. Ano man no, nagsulog ka uniforme sa sikyo. Sa padangog ba? Padangog. Gusto ko padangog ni kaya. Pantay bitaw ka na eh. Pantay balik kayo kanya mo padangog. Sure juga ha, ginagawa padangog mo yan. Ay, dong ay asitim na yung sabot good. Mau gani kay. Yan. Karuan no yung sa klase padangog kay dagang ko mahatag mo. Ginaan ko atong sintetik. Kasano yun na isimi nga nasagol ka. Noy, ayun akong disod-disura. Duwatan ako. Para ram sa kugmaon sa imong anak o sa imong apo. Depende lalagyan na dong. Sa amo niya kung anak na din naman masugot yan mo. Sugot gani, kaminos tulian ako, Papa Joe. Bot-bot ay. Nagbalik gani mi, pero di lang siya mauban, kaya mahadlok siya nimo. Mau gani dong. Sabi kadlukan niya nimo, wada kakas mo lawas, ha? Ako nagpakyod na ko ni Munoy, ha? Masa man? Klaro dia. Tarong. Tahod na kay kunin mo, gay-gahi pa kasuan. Subot na doon kung na yung tingog. Karam ni nanay. Dago. Ayan lang. Di ba na may line na babalit eh? Sige pa ba dyan? Check nila sa text line. I-check dia. Yan. Asan takuto ba nino eh? Dari na yun, no? Yep. Okay. Yan. Katapos ang problem. Sige. Ano yan na? Sige, ano yan na? Handospira sa usa ka problema. Hello, Papa Joe. Papalitoy na ako'y gamayng problema. Dugay na mi nagbuwag sa kong ex. Unya, same na mi na ay lain karon. Napaangkan niya ang iyang uyab ug Papa Joe sa katong sukad mi nagbuwag. Sige nagyud gihapon ni siya og samok-samok nako. Daga na siya og nauyab unya sige gihapon siya pakita pakikita maski di nako. Sige og change og contact numbers pero magka-number gid siya nako. Sukad nga napaangkan niya ang iyang uyab, wa na siya mo contact nako, Papa Joe. Pero daw ako naman hinuon ang sig stalk nila sa FB. Naka-move on naman ko, Papa Joe, pero ambot ba nga ganahan mo kung may baog na unsa sila karon. Ano ngayon ani man, Papa Joe? First love ko niya. Sa ako kay siya ang pinakaseryoso ug nagdugay nga uyab. Almost 7 years. Si Misty din sa Daan Bantayan. Simple. Wa jud ka move on good. Imo ra lang storya naka-move on. Pero naanugunan ka sa mga panahon nga inyohang nasaw-an duha. Nga sa kalit lang nahanaw ang inyong mga pangandoy sud sa 7 ka tuig ninyo nga panag-uya, panagrelasyon nga nahutdan og nawad-an og katumanan. Yan. So, di mo na malikayan ingana. So, nagtanaw ka kung malipayon ba siya, ingana. Maybe sa pagtanaw nimo sa Facebook, wala kay intensyon na bati, kundili, tanawon yun nimo nga para matagbo imong kagalingon sa pagdawat na gyud ka maturan nga wala na gyud siya. Di na gyud siya imuha kay malipayon na siya. Ingana. So, naagi mga tao ingana nga secretly, mutanaw gyud nimo tungod kay napa siya pagbati or gihimo sa kaniya nga stepping stone para maka-move on siya nga madawat niya nga wala na gyud. Wa na gyud. Ug wa na gyud oras mga kabarangay. Natilok na gid pag-ayaw, Papa Joe. Natilok na. Salamat sa pagkikuban ha.